of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions, item number 35 for special allowable deductions, item 36 for NOLCO, or just simply choose and click the highlighted part on item number 38 if you opt the ordinary standard deduction or the OSD. Make sure to enter the correct income tax rate of 25 or 20%, whichever is Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Davao, Mindanao, Timog Pilipinas, Timog Kalibutan, good morning. Welcome sa Sabdinis at panagbanuban sa programa nga Issue sa Masa. Adlaw may gala na Miyerkules, sa 2 ning bulan sa Hulyo 2025. Kumusta mga suki na to sa kanginan, na mga suking tigpanubay? Lokop, Dakbayan, Lokop, Kaprobinsyahan. Mga tagi-barangay, usa ka maayong aga, usa ka maayong morning. Alang ka na tong tanan. Sa to ang mga kasimanwa, mga kalumo, mga kaigsuunan nato ban ang mga panghinaot nga naamos maimpang lawas kapiskay kadasig sa ayo sa mga suliran nga to may galang gihambing mugna sa mga kahigayunan o mugna sa mga tao nga naa sa katunggan. Ako nyo alagad bata-bata June Bersamin, live ta dinis 90.7 Love Radio sa tuan Facebook page ang June Bersamin Issue sa Masa. I-check ang inyong mga orasan, 51 minutos na nakalabay, human ang alas 6 sa buntag. Sama sa landan, dagat abay ka, nagataga pagtagad, karong kabuntag.
mga isyu nga nakapikto kaniya kanimo og kanatong tanan. Maoy mamahimong sentro sa ato aga panaguban. Ika din mga oras nga to sa oras alas 9 karong buntaga. Aga pipila sa ato aga mga hisgutanan mga bay. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Senador Ping Lacson mialma sa planong pag-dismiss sa impeachment complaint batok kang Vice President Inday Sara kay wala paday napresentar nga mga ebidensya. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang interes ni DILG Secretary Boying Rimulya nga mahimong sunod nga ombudsman gidudahan nga dunay kabahin sa ilang pagpangandam nga dili maipit sa daghang mga kaso sa umaabot. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kanhi Senador Francis Tolentino. Total ba na sa nasod sa China? Apil sa mga lugar sa Hong Kong, Macau o mainland China. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang sa esgutan Supreme Court nagpakana og nag-writ of kalikasan alang sa Davao Samal Connector Bridge Construction. Ay, Isyu sa masa. Isyu sa masa. Vice Mayor Basti Duterte gi-appoint na sa Department of Interior and Local Government. Isip acting mayor sa syudad, samtang atua pa sa Dahig, Netherlands, si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga maoy mayor sa kasamtangan. Rigo Duterte maoy mobarog isip Vice Mayor tungod kay nakabaton kini gadunay pinakataas nga boto sa tanang mga konsihal sa syudad. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang atong ang mipatimaw sa Senate investigation labot sa mga akusasyon nga siya ang naa sa likod sa pagkawala sa 34 ka mga sabungiro. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang pagkor miapila ngadto sa Senado nga dili walaon ang online sabong kay dakog income kuno ang gobyerno. Kung mahimo isuspindi lamang. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kanaguban pa mga igala, may magalangkob sa tuwang panagkuyog. Tinhi sa programang Issue sa Masa. Akong subliyon adlaw nga Miyerkules sa Pizza 2 ning bulan sa Hulyo 2025. Daghang mag-birthday sa bulan sa Hulyo mga higala. Ayan, happy birthday na lamang kaninyong tanan. Wapoy labot. Kanang mga naay pangalang Julie, mga July, pangalan nga mga sugod og J. Joselito. Kana Hulyo po na. June daw siya. Hapit-hapit na mahulyo kay Joselito man. Patay ka. Nagka-birthday ani. Unsa ba ning bulan nagipanghimo ning nag-birthday ani? Atras kag 3 ka bulan. Hulyo, Hunyo, Mayo, Abril, mga Marso ni. Ting init mga higala gipugas ang similya ani mo ning gipakataog Hulyo. Maihap man gyud na nimo. Mo na giingon bitaw nako. Nga you can deny. Pwede nimo ma-deny ang mga pulong pero dili ang numero. Kay maihapan mga higala gyud. Kanos ani nimo gihimo ning bataan Kung normal ni siya 9 months gipanganak sa isa ka tuig bawas kag 3 ka bulan mauna ang bulan nga gipugas ang similya ni Manoy.
Diba? Kung 7 months siya, ay atras kag 5 ka bulan. Diba? Maihap gyud siya. Oh. Mauni gikaawayan pag-ayo sa akong amigog iyang asawa nga iyang gibilin diri sa Pilipinas kay ni abroad dito sa Saudi Arabia. Nga pag uli niya diri, nag-honeymoon sila usab sa iyahang asawa kay uhaw pa daw siya skamil mga higala. Pagsunod niyang balik, after 6 months, nanganak naman ang iyahang asawa. So, giihap-ihap niya. Unom ramang yun kabulan. Bisan pag ingon nato nga blue baby, 7 months gipakataw, di mangyod mutukma ang mga numero nga giihap-ihap nako sa ako ang mga kamot. Agaray, kay sa last time di ay sila nga nag-honeymoon, nasingitan man di ay ni pare. So, pwede pa nimo malimod ang mga pulong, pero dili mga higala ang numero. Di ba? Letters o ang numbers. Letters versus number. Kinsay matinud-ano nila mga higala. Alright. Sa iyo pasbuntag dyan, wa pa may kapangapi. Imo nang gipainit ang among mga bugan. Garay. Derita sa istorya mga higala, may tungod aning impeachment kay nagkainit na gyud. Naghulga na mga higala si Senate President Chis Escudero. Nga iyahang i-dismiss ang kining impeachment complaint kung magmagahi sa pagsubmiter sa ilahang position paper mga higala ang kining kongreso nga maoy mubarog nga prosecutor o tagapag-usig sa impeachment complaint batok sa Vice Presidente. Matod sa Senate President nga maoy magsilbing presiding judge sa mga jurors mga higala nga dili pwede nga walay tagapag-usig kung di sila mo submit, may numduman nga giriman ang impeachment complaint ngadto mga higala sa Congress tungod kay adunay mga nakit-ang defect para i-cure sa Congress og mahitabo ang full-blown trial. Pero nagdumili sa pag-cure ang Congress karon sa nakit-ang defect mga higala nga posibleng maoy hinungdang madismiss. Mato ni Chis Escudero kung ang prosecution dili mo trabaho sa ilahang trabaho subay sa batakang balaod, wala sila'y mahimo isip korte sa impeachment, kundili i-dismiss na lang yun ang kaso batok sa Vice Presidente. Pero kung ang Vice Presidente dili mo cooperate sa impeachment, na siya'y mga abogado nga mo-enter sa iyahang plea, guilty or not guilty, apan ang impeachment kuno magpadayon gihapon subay sa reglamento sa Senado mga higala as an impeachment court. So, ang prosecutor sa pagkakaroon nang hire mga higala o private prosecutor. Daghang ni mga lawyer nga misalta ang kilay ani. Pwede ba ni siya? Daghang mangong abogado nga dili kayo familiar mga higala aning role sa impeachment. Kay lagi ang impeachment sui generis, one of its kind. Pwede ba mag-hire ang mga congressman nga mubarog isip prosecutor o private prosecutor? Unsay implikasyon ni ana mga higala? Wala sila'y salig sa ilang kaugalingon? Pwede ba na siya mahitabo? Diba ang mag-hire o private prosecutor, ang private complainant man, dili man ang public prosecutor, kay kaning congressman mao ba ni ang public prosecutor. Di ba? So, bot pasabot, wala sila'y salig sa ilahang pagka-prosecutor.
Di ba ka na kay kaso, diha, ordinaryong kaso din ha sa korte. Di ba na atay city prosecution, maoy mag-prosecute sa kaso. Tagapag-usig sa akusado mga higala. Karon, kung dili kampante ang complainant sa performance sa prosecution, pwede siya mag-hire og private lawyer nga magsilbing private prosecutor ang complainant. No? So kani, I don't know, kay dili man punta familiar gyud kaayo mga higala, unsay take ani, kay gi-hire man nila sa Senado, unsay take ani sa Senate as judge, nga gi-hire man nila si Kapunan nga mao'y mahimong private prosecutor. Mao'y mo barog isip tagapag-usig mga higala sa akusado. Nahisubay pa ba ni mga higala sa rules o binbakaha sa atong batakang balaod? Kaya ang gingon sa batakang balaod, ang tagapag-usig ang prosecution. Wala mag-mention mga higala nga pwede sila mag-hire o private prosecutor. Now, kung mag-hire sila o private prosecutor, unya wala mga higala na mention, gi-allow, asa sila manguha og bayad sa gobyerno? So, mo na'y mga pangutana karon. Mo na'y mga teknikalidad. So, ang pasuoton karon mga higalag room sa prosecution, mubarog dito, si Attorney Kapuna na, kay gi-hire siya mga higala sa mga congressman. Dili na ang mga congressman. No? O sana na ron? Pwede ba na siya? Karon, gi-question nila nga pwede ba daw ang Senado nga maoy huwis mag-file og motion. Kay ang motion kuno para ra sa duha ka party, ang prosecution o ang defendant. Pero ang motion nga kuan ni De La Rosa, dili gid siya motion nga as in motion mga higala sa trial court o sa kini mga higalang gitawag natog impeachment court. Motion siya as kini mga higalang Congress. Mabitaw na masahe. Tanawar si Senador Pantelo Lacson, may ilahang gini mo ning di lagi abogado ba? Bisang pag-right mga higala, mawala gyud sa passing pag-abot sa legal procedure. Lahi gyud ang abogado. Bisag hinay-hinay nga abogado mga higala, basta abogado lahi gyud. Muna ingon ni Digong, naagyod ko'y bias basta abogado. Naagyod daw siya bias basta abogado gyud daw. Kay lahi gyud ang abogado. Tanaw si Lacson. Bright, na imong PNP chief, maldito kayo. Hawad kayo pasikot-sikot mga higala. Hawad kayo manakop. No? O kanang mga tinaguan din nga mga transaksyon. Pero tanawa yung statement. Dili daw siya kumbinsido, nipalag siya, nga i-dismiss mga higala ang impeachment complaint batok sa Vice Presidente nga wala pa daw makapresentar og ebidensya ang prosecution og ang depensa nga mamahimong basihan sa ruling for the dismissal. So nagpaila lang gyud si Lacson mga higala nga wa siya hanaw sa procedure. Nga naman, tungod kay ang pag-dismiss sa kaso, sama mga higala sa mga ordinaryong korte, because ang kani mga kaigsuunang impeachment trial, suppletory man ang rules of court ani. But pasabot, kung walay specific nga rules ang kini mga higalang impeachment court, they can use the rules of court as suppletory mga higala
para sa ilahang proceedings. Mao na ibot pasabot. Pero tan-awa si Senador Panfilo Lacson. Unsay iyang giingon? Nga dili daw maayo, wala daw basihan sa dismissal, kay wala pa nakapresentar og ebidensya. Very elementary na mga higala kung eskwela kag law school. Nga ang dismissal, dili lang mga higala dinha sa mga ebidensya. Tungod kay ang dismissal sa mga ebidensya, mahitabo na kung naay full-blown trial based on the merits and demerits of the evidence. But ang pangutana karon, can the court dismiss without considering the evidence first? Pwede ba ma-dismiss mga higala sa korte? Unsay tubag ninyo? Pwede ba mo dismiss ang korte o kaso nga wala pa makapresentar og ebidensya? Okay mo man ay issue karon ani. Nga si Lacson bura mga higalag na ignorante sa balaod sa procedure. Ang answer mga kaigsuunan is yes. Pwede maka-dismiss ang korte mga higala bisan og wala pa'y trial nga nahitabo, presentation of evidence nga nahitabo. The court can dismiss outright sa iyahang pagbasa palanggaan sa complaint, sa title pa lang sa complaint. Kung sa iyahang tanaw wala yun siya jurisdiction sa complaint, he can dismiss. The court may dismiss outright. Di ba? Halimbawa, ang kaso mga higala BP22, kung naisabo lang sa MTC, Inferior Court, gifile nimo sa RTC. Pagkakita ro sa RTC, just, BP22, wa man ko ilabot, dismiss. Dismiss without prejudice. Para i-refile siya ngadto sa Inferior Court. Kansa aduna mga higalay jurisdiction. No? O sa kanang kanang judgment on the pleadings mga higala, gibasa man gyud na sa hawis, no? Pero kanang i-dismiss nimo on the ground of jurisdiction, dili na kinahanglan ng mga ebidensya dinha. Sa pagkabalo palanggaan sa mga huwis nga wa tay jurisdiction ani. Basig ma-charge ta ani o grave abuse of discretion resulting to lack or excess of jurisdiction or mahulog ta mga higalag ignorance of the law. Maunay worst dinhang mahitabo. Kung imong ipadayon bisag wa kay jurisdiction butang nga wa makabalo si Senador Panfilo Lacson base sa iyahang mga pamahayag mga higala. Taud-taud, balik ta human lamang nga pipila ka mga pahinumdom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Magandang umaga, Pilipinas. Naritong latest sa lagay ng ating panahon. Apektado pa rin ng low pressure area ang malaking bahagi ng Northern at Central Luzon at sa maghapong ito ay halos patuloy pa rin ito magdudulot ng mga pagulan sa halos buong Northern Luzon o Hilagang Luzon at sa silangang bahagi ng Central Luzon. Base sa pinakahuling datos, huling nakita itong LPA sa layong 200 kilometers, silangan-hilagang-silangan ng Kasiguran, Aurora o kaya na may sa layong 235 kilometers, silangan naman ng Echaga, Isabela. Based din po sa ating pinaka-latest na data at analysis, itong LPA ay nananatiling mataas ang tsansang mabuo bilang isang bagyo within the next 24 hours. Kaya patuloy tayong magantabay sa magiging update ng Pag-asa. Bukod dyan, dahil sa close proximity nitong LPA o dahil malapit nga po ito sa ating landmass, kapag nabuo po ito bilang isang bagyo o tropical depression, ay agad-agad tayong magtataas ng tropical cyclone wind signals sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon. Kaya't mag-antabay po tayo sa magiging update ng Pag-asa mula dito sa weather forecasting section ng Pag-asa. Based din po sa ating pinakahuling analysis, within the next 24 hours ay magiging mabagal ang pagkilos nitong LPA at mataas pa rin ang tsansa na lumapit po ito sa ating kalupaan.
Bukod po dito sa LPA ay meron din po tayong habagat o southwest monsoon na patuloy na nakakaapekto sa natitirang bahagi pa ng ating bansa. Dito sa natitirang bahagi ng Central Luzon, sa Southern Luzon, maging sa Visayas at Mindanao at patuloy din magdudulot ng mga pagulan sa malaking bahagi ng bansa. Sa labas naman ng ating area of responsibility, within the Tropical Cyclone Information Domain, meron din tayong na-monitor na bagyo at huling nakita ito sa layong 2,660 kilometers hilagang-silangan ng extreme northern Luzon. Bigla nito ang lakas ng hangin umabot sa 55 km per hour near the center at gustiness po na 70 km per hour. Kumikilos ito pahilaga-hilagang kanluran na bilis na 15 km per hour. At nakikita din natin, based po sa ating mga analysis at based sa latest data, papalayo naman po ito at wala po ito magiging anumang epekto sa noong bahagi ng ating landmass. Samantala, bisitahin naman natin ang climatological record ng mga tracks ng bagyo na pumapasok sa ating area of responsibility tuwing buwan ng Hulyo. At makikita nga po natin na ang ilang bagyo ay nag-cross sa ating landmass, nag-cross sa ating kalupaan, habang ilan naman ay dito generally sa extreme northern Luzon at ang iba naman ay nagre-recurve o towards northwestward and then eventually ay nag-northeastward. At makikita nga po natin dahil po sa current na position nitong LPA at maging dahil sa forecast po natin mataas ang tsansa na maging track nito ay either lumapit sa ating area of responsibility o lumapit sa ating kalupaan o kaya naman ay lumapit doon sa ilang bahagi ng extreme northern Luzon. Samantala, in effect pa rin ho ngayon ang ating weather advisory sa ilang mga lalawigan sa northern Luzon. Ibig sabihin po niyan, ito yung mga lugar na pwedeng makaranas ng 50 to 100 millimeters na rainfall o mga pagulan within the next 24 hours. Ito po ang mga lalawigan ng Apayao, Cagayan, Kalinga at Isabela. At patuloy natin pinag-iingat ang ating mga kababayan doon sa mga posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Ang mga pagulan pong ito ay dulot nga po ng low pressure area na nasa silang bahagi ng northern Luzon. Samantala, bukas, posible pa rin ng 50 to 100 millimeters of rainfall sa Ilocos Norte, Apayao, maging sa Cagayan Province. Habang by Friday or July 4, inaasahan din po natin ang 50 to 100 millimeters of rainfall dito po sa Ilocos Norte, Apayao, Cagayan, maging sa Batanes Province. Again, pinag-iingat natin ang ating mga kababayan doon sa mga posibilidad o threat ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, para sa forecast natin sa araw na ito, dahil nga po sa LPA, mataas pa rin po ang tsansa ng mga pag-ulan o halos maghapon yung mga pag-ulan sa buong Northern Luzon, sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at maging sa Cagayan Valley Region. At dito po sa Aurora at Nueva Ecija, dulot ng low pressure area. Samantala sa natitirang bahagi ng Luzon, maulap din ang papawurin at may mga pag-ulan pa rin tayong inaasahan, including dito sa Metro Manila, dahil sa epekto naman ng habagat o southwest monsoon. Sa Metro Manila, from 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa araw na ito. Sa Baguio naman ay 16 to 23 degrees Celsius, 25 to 32 sa Lawag, 25 to 31 naman sa Tuguegarao City. Sa Legazpi City, 25 to 31 degrees Celsius, habang sa Tagaytay ay 23 to 30 degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao naman na ating forecast, patuloy pa rin magiging maulap ang papawurin sa araw na ito dito sa Western Visayas, dulot nga po ng southwest monsoon o habagat. Samantala sa natitirang bahagi ng Visayas, improved weather ang mararanasan for today. Sa Mindanao o malaking bahagi ng Mindanao, bahagyang maulap hanggang sa maulap din ang papawurin. May tsansa pa rin ng mga isolated thunderstorms lalong-lalo na sa hapon at gabi. At para sa ating pagtayo ng temperatura doon sa Tacloban, 26 to 31 degrees Celsius, sa Cebu ay 26 to 32, habang sa Iloilo ay 26 to 30 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman ay 25 to 31, 24 to 31 sa Cagayan de Oro, 24 to 32 sa Davao City at 24 to 34 sa Zamboanga City. Bigyan din ho natin ng pansin na magiging 4-day forecast natin o posibleng maging lagay ng ating panahon in the next 4 days. So by Thursday to Friday, mataas pa rin ang chance ng mga pagulan sa malaking bahagi ng Luzon at Western Visayas dahil sa epekto ng low pressure area at ng southwest monsoon o habagat. Samantala, by Saturday to Sunday, mataas din ang tsansa ng mga pag-ulan pa rin sa halos buong Luzon pa rin at Western Visayas dahil naman sa patuloy na epekto ng habagat o southwest monsoon.
Sa kasalukuyan, wala rin po tayong gale warning na nakalasa namang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Ingat lamang po sa ating mga mandargat, lalong-lalo na dito sa northern and eastern section ng Luzon. Dahil nga sa presence ng low pressure area o weather disturbance dyan, asahan pa rin naman ang masamang lagay ng panahon. Samantala, para sa sunrise natin for today, 5:31 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:29 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Alright, balik ta mahigala din sa panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Samtang, doon na 16 minutos ang kalabay, human ang alas 7 sa buntag. Sa atog mga kaigsuunan di ay, panganda mo din kaya matod pa sa kining pag-asa. Doon ay dili mo ubos sa tulo ka mga bagyo ang mahulma mga higala o posibleng makasulod sa kining PAR kung Philippine Area of Responsibility. So, na ay mga bagyo ta nga gina-anticipate alang sa bulan sa Hulyo lamang na tulo ka mga bagyo. So, sigurado ta nagi usa siguro ani nga kusog-kusog mga higala. O mga pagpangandam ang ayan nato mga higala nga himuon. Ilabi na din na sa itong mga kaigsuunan nga nanimuyo daplin sa mga creek, daplin sa mga kasapaan, sa mga low-lying areas. Importante ang pagpangandam. No? Kay again, sa itong mga late tuners, mga higala kunoy, tulo kabagyo ang makasulod sa Philippine Area of Responsibility alang lamang sa bulan sa Hulyo. Hulyo going to August, September, October, nga to Disyembre mga higala na agyo'y bagyo na. Ang Pilipinas naga-average ta og 22 ngadto sa 24 ka mga bagyo. Unya upat ngadto sa 5 ni ana super typhoon mga kaigsuunan. So naamang ta diri sa kining Pasipiko, usaman ta mga higala sa tigsalo aning mga bagyo. Ato agi na pangitaag medyos nga makasurvive ta mga higala sa mamahimong epekto ana nga bagyo, no? Taod-taod ato ang balikan mga higala sa paghisgot. Kaning impeachment complaint batok sa Vice Presidente nga una na nato may galang gistorya dinis programa nga dead on arrival na siya. Same words ang gigamit, no? Sa kini nga pipila ka mga senador nga dead on arrival na sa dihang naabot sa Senado. Karon, ato ang apilon mga higala sa atong paglatsada ning isyuha, ang kaning private prosecutor sa mga prosecutor nga congressman. Nahimo ni mga higalang kataw-anan. Taod-taod ato ning balikan, human lamang pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Balik na magkala din sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. I-check ang inyong orasan. 20 minutos na human ang alas 7 sa buntag. Good morning, din ha, Kang Ramil. Asa man ni dapita inyo, Hamil? Nangayo man kag Handos Power Coffee. Kinsabay imuhang handusan din na. Si Jane Campos.
Good morning. Diyan ni sa Toril. Jean Campos ba apelyido ani? Baba kung kuan. Tampos. Si Jane Tampos. Ayan, dina ni mga higala sa kining Toril. Onya usa daw si Rimulya ang mag-ombudsman, wa siya maulaw, baga siya dagway. Grabe no, kanang mga bagag dagway, gahi po gyud na hinuon maulaw. Gilbert Bacalya Tabay, good morning. Si Ma'am Elsa Kyutcho. Joselito Kaligunan, good morning. Ako lagi John December man. Joselito man. Oo. Naapo ko'y Joselito diri pod. Hunyo man pod siya. Mag-ulang na birthday atong pizza 28. No? Wa maka pisada sa kupras kay nagsigig ulan. Wa gyud kaabot siyang birthday. Timbaya lang boss yun. Sa Tagamulig, ilabi na sa mga karaang playboy din na, si Dodong Halas, si GC Bahinting sa Lisada Toril. Roel Senior Diaz, good morning. Sir Jaime Balnig, diya sa Lagaw Jensan, Joey Moderno Juarez, maayong buntag kaninyo. Gusto na mga nagsubay sa tua sa 90.7 Love Radio, good morning. Maabot na inyo hanggang mga greetings din. Now, ang dismissal manggod, na ay duha, para masabtan pag-ayo ba? Because ang rules of court dinhi is suppletory mga higala. So, ang kanapong mga rules sa impeachment nga gikraft mga higala sa mga senador, sagad ana, hinubit pod gikan sa rules of court. Para dili kayo maot paminawon nga sukwahi ang ilahang rules kung unsa ang sagad gina-practice nato dinha sa mga hukmanan, ilabi na ngadto sa mga abogado, mga higala nga maminaw anang trial sa kini nga impeachment. Now, naa mga higalay duha ka klase ang dismissal, no? Dismissal ana mga higalang based sa merits o kanang outright dismissal tungod mga higala sa isyu sa jurisdiction. Lack of jurisdiction. Ang tribunal or ang korte mga higala. Kaning usually, dili inuntanan na, pero usually, kaning dismissal mga higala nga outright. Kana bang i-dismiss lang outright, mere technicality, umbaga. No? Usually, without prejudice na siya. So, you can refile the case kay without prejudice. Pero kung dismissal mga higala, Ma'am Susan Gadiani de las Lubugan, good morning. Pero kung dismissal base mga kaigsuunan sa kining merits, no, with prejudice na siya. Ilabi na dismissal mga kaigsuunan after anang gikandak nga full-blown trial na agyod na prejudice, di ba? Si Ronald Ferdinand Peralta. Good morning din ha. Why? Tungod kay kanang dismissal based sa merits of the case mga bay, nahumana ang plea din ha. Nahumana ang plea, nakapli na ang akusado. Nakapli na siya og not guilty. So, kung ma-dismiss na, dili na pwede mga higala ma-refile. Paring Ricky Cinco, good morning din na Rinibo Salway, maayong buntag yang mama si Lorita, maayong buntag ninyong tanan din ha. Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning. So, dili pwede mga higala na siya ma-refile. Why? Tungod kay musulod na din ha ang constitutional limitation or ingno nato mga higalag prohibition. Kanang giingon nila nga bill of unsay tawag ana ex post facto law. Ang ex post facto law bill of attender mao manang padak-an nimo ang penalty nga dapat gamay ra unta or himuon nimong krimen ang krimen ang buhat nga dili krimen sa dihang imong gihimo ni. Murag mo na siya, no? Pero kani mga higalang na-term ani di sweetheart, no? Nga dili ka pwede na madimanda sa sama nga kaso sa makaduha or
makapila nga higayon kay humanana. Diya na mo sulod mga higala. Constitution, I forgot lang, no? Kay taod-taod na punta ang wala mga higala kuan ani, no? Nakatakil aning kuan ani. Unsay tawag ana DJ Sweetheart? Kanang kana bang dili nimo kuanon ba? Dili nakapwede maka-refile tungod kay humanana naka-plea na ka, no? Double jeopardy. Ayan, napisil din ni Sir Ronald Ferdinand Peralta. Double jeopardy. Mo sit-in na mga higala ang double jeopardy. Dili na pwede kay humana ka naka-plea. Pero kanang dismissal based on technicalities, usually, without prejudice na siya, kay wala pa maka-plea ang akusado mga higala. Dili pa ma-attach din ang double jeopardy. Di ba? Sahay good, ma-interchange na ito ng double jeopardy, bill of attender, ex post facto law. Sahay, makalimutag unsa na sila. Unless kung sige kag practice mga higala, lahi po ng litis pendensya. Ang litis pendensya, while pending ang trial, no? Litis pendensya na siya ang tawag. So, mao na'y may tabo. Karon, niingon si, di ba, ang move ni Bato, i-dismiss for some technicalities, including lack of jurisdiction, mga higala. Wala man to siya prejudice, pwede man nila ma-refile. Pero ang ginakapitalize mga higala, aning mga congressman, nga wala pa gani hearing gani wa pa gani may makapresentar og ebidensya, gidismiss na yung Bato. Halata na kayo nga bias sila. Dapat sila mag-inhibit. Di ba napay panawagan ito una nga tanan kuno nga nagpadayag og pagpabor sa Vice Presidente. Painhibiton kuno pagkahanggaw mga higala nga statement. Kung painhibiton nimo, kinsa pa man. Kinsa pa may mo judge din Wala man pod mga higalay rules ang Senate or ang atong batakang balaod nga pwede pa inhibiton. Why? Because this is a political process. Sui generis kani. One of its kind. Kung ordinaryo lang nga trial court or ordinaryo mga higala nga korte, siguro kung naay mga biases, pwede nimo pa inhibiton. Kay daghan mang korte mga higala. Pero kung impeachment, usara may korte ana, ang impeachment court naman niya, imuhang pa inhibiton karon. Di ba? That's why it is unique. Dili tanan mga higala nga applicable sa korte pwede nimo ma-apply. Ika nga, ang mga rules sa atoang trial court, atoang mga procedure, sa balaod na to, nga gina-practice din sa mga ordinaryong korte, suppletory na ay kaugalingong rules ang Senado mga bay nga angayan nga pagasundon nila. Now, kani, pag-hire og private prosecutor, mo ni una nako kay pangutana. Dili kay ko sigurado kung allowed ba ni, pero based sa ato ang naibaw-an mga higala, ang mag-hire og prosecutor ang complainant. And this time, ang mga congressman is no longer a complainant. Di ba? Because after sila ni pirma mga higala nga ilang gi-impeach si Inday, they are no longer the complainant. They are now the prosecutor. Di ba? Dili naman sila complainant. Prosecutor naman sila. Dapat, mag-hire sila og private lawyer during the investigation stage. Kadtong wala pa nila gipirmahan, wa pa sila makadawat og tag 150 million, motoy tama nga mag-hire sila, ilang ipadraft og abogado pareha ni kapunan kung unsa ang ilahang ireklamo. Di ba? Pero, kini mga kaigsuunang kuan, naitabo karon
tapos naman ang stage mga kaigsuunan kay ang complainant wala na. It turns to become a prosecutor. Dili ba mga higala luod paminaon nga ang prosecutor tagapag-usig mag-hire o private prosecutor? Unang pangutana diya, kinsay mo sweldo? Voluntary na dyan. Sige, voluntary. In times nga dunay conflict between the private na ilang gi-hire o kaning mga congressman nga mga public prosecutor, kinsay masulod? Di ba? Karon, pwede ba na balibaran ang private prosecutor sa mga senador, sa huwis, as Senate juror, tungod kay wala na malakip sa rules nga pwede sila mag-hire o prosecutor? Pwede ba? Muna yung mga daghan kay mga legal questions, mga higala, aning impeachment. Because lagi, this is a unique process, mga kaigsuunan. Unique. Dili ka maka-istorya in toto nga maog yun ay dapat ang sundon. That's why they crafted rules for the impeachment, mga kaigsuunan, para mugide sa ilaha. Mugide sa ilaha, mga higalang procedure. Now, karon kay gi-hire nila si Kapunan, ang pangutana ani, dawaton ba ni? Patingugon ba ni mga higala sa mga senador? Wala ba yung mga senador nga mo-object aning Kapunan? Nga dili man ni siya ang giingon, ang gi-mention sa balaod nga maoy mahimong prosecutor. Because ang prosecutor, mga higalang, giingon sa balaod o sa House Rules sa Senado, prosecutor nga congressman, duly elected by the people. That's the qualification of the prosecutor required, mga higala, sa impeachment complaint. Dili ng prosecutor nga abogado lang, nakapasar lang, mga higala, sa bar, pwede na kamay mo prosecutor sa impeachment. Tungod kay ang prosecutor, mga higalang na mention sa balaod is congressman. Elected ka. Not even former congressman. Current congressman. That's why ang 19th Congress wala na'y gahom tungod kay panahon na ron sa 28th Congress. What's the reason behind? Sa inyong tanaw, unsa kahay rason? Tungod kay, if you will understand and analyze, ambot pasabot, active congressman ka, ikaw ang mag-prosecute. Ayaw i-delegate ng imuhang trabaho ngadto sa usa ka pribadong individual nga si Kapunan, tungod kay si Kapunan di na congressman, dili na elected sa mga tao. Imong idiligar dito ang imuhang trabaho. Di ba? So di na palangdaan, naanay teknikalidad din nga pwede na objikan, mga higala, sa pipila ka mga senador, nga mamahimo, mga higalang juror. Di na patingugon si Kapunan, mga kaigsuunan, because ang allowed lang nga mamahimong tagapag-usig ang prosecutor lang nga congressman, mga higala. Di ba? Ma'am Maricel Plaza Humawan, good morning. Why? Nata, mga higalay panultion, sa ato ang kanang gitawag o legal principle. O sa man ang legal principle nga ginamention ni mo dyan? Delegare is non-delegata. Tama pa ba ko, anak? As far as my memory is concerned lang ni. Dili kay ko sharp og memory. Kay biktima po ko sa withdrawal syndrome, mga bay. Dili na kay sharp akong memory, kay biktima ko sa withdrawal syndrome. Why lipod-lipod? Aba, mo mangyapon og di ko mo angkon. Og di ko mo angkon, inyo mangyapon kong dudahan. May nang ako na lang daang una-unahan mo.
Usabot pasabot, anak. Kana mga higalang gahom, once delegated na sa imuha, delegated na sa mga congressman, trabaho nila, gidiligar na sa balaod sa mga congressman, dili na pwede mga higala na nimo i-redelegate. Ang balaod nag-delegate sa mga congressman nga mamahimong prosecutor. Karon ang pangutana, naaba mga higalay gahom ang mga congressman nga iyahang i-redelegate ngadto sa private lawyer nga si Kapunan. Diba? Kaya, usapod na mga higala sa mga legal question nga dapat ma-resolve. But generally, ang implication ni mga kaigsuunan is, unsa man ni atong mga congressman nga mag-hire pa man sila, nga sila may nag-approve anang impeachment complaint. Wala sila'y salig sa ilang kaugalingon, wala sila'y salig sa ilahang kaso nga gi-file sa kang Inday Sara, wala sila'y salig sa ilahang mga ebidensya. Wala'y mahimo mga higalang katawanan din ang isyu ka. Yan mo mag-hire pa man mong Kapunan. Kung kumbinsido mo anang inyuhang mga grounds against the Vice President. Kaya mga tao di man mo tuo nga dili mo kabalo mo prosecute. Because daghan din ang mga congressman nga mga abogado. Kabalo na sila. Daghan na sila na himong appearance nga na sa mga korte, mga higala. Kabalo na sila sa mga procedure. Nganong dili man mo parehan ni dilema kay siya man day mangulo mga higala sa kini nga prosecution. Ayaw kung ingna nga kanas dilima na himong DOJ secretary, dili maantigo mahigala mo prosecute og kaso. Mahimo ng katawanan. Diba? Mahimo gina siyang katawanan. Ngano mag-hire pa man mo ni Kapunan? Unsay naglimin nga agenda nganong mag-hire mo og private prosecutor? Kana. Usapon na mga higala sa mga isyu nga ato ang subay-subayon. Basta ako, kaning akong gistorya, based lang ni sa ako ang nahibawan og mga panaliksik. Panaliksik ha, Tagalog. Tungod kay kung imo mga higala manggong sabton, kanang pag-prosecute sa impeachment complaint, constitutional duty na sa Congress. Meaning that has been delegated duty mga higala for the Congress. Delegated na sa mga congressman. Karon, imong idiligar ngadto kang Kapunan o sa mga private lawyer, di ba bawal na? No? Di ba? Naatay legal principle, Latin maxim. Delegare es nan delegata. Mao ba na? Tanawa ra go di sweetheart kung tama ba ning ako ang Latin maxim. Basta more or less mauna mga higala ang prinsipyo din ha. Unsa may labot ni Kapunan din ha nga di man na siya congressman. Wala man na siya gi-elect sa mga tao. Ang qualification nga giset sa ato ang mga higalang batakang balaod, congressman maoy mahimong prosecutor duly elected by the people. Taon, balik na. Human lamang pipila ka mga pahinom. Isyu sa masa. Ganito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet?
Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the Annual Income Tax Returns for Corporate. Balik na may kala din sa ito panagkuyog sa programa nga Isyu sa Masa. Samtang doon na may kala 41 minutos sa kalabay. Human ang alas 7 sa buntag. Darita, aning istorya may galas pagkor kay Burag di good makadawat mga higala. Si Ma'am Domingo, ang head sa pagkor, nga wagtango na ang online sabong base sa balaod nga baguhay lamang mga higalang gigawas o gapermahanan sa presidente. Amot lang kung di ba ni Ibeto may gala sa presidente, kay matod pa ni Ma'am Andrea Domingo, dako gidaw kaayog income mga higala ang pagkuran ng online sabong. Kung dako man siguro income ang pagkuran, burag mas dako pagyagihapon ang income sa mga opisyal sa pagkor Ma'am Andrea Domingo. Kaya na may mga talayan system na why? Nga nung nakaingon ka dyan nga na talayan system din ha. Well, part and parcel na mga higala sa operation, bisag legal, hatag mo yung kagtalay para na ay mo ayuda sa imo ha, in case nga ipit-ipiton mga higala ang online sabong. Second, daghan kaayong mga illegal nga online betting mga higala gamit ning online sabong. So kani sila, di man ay mga undang o dili maundang-undang, tungod kay nagtalay po sila mga higala sa pagkor o sa ubang mga law enforcement agency. Ayan. May numduman nga gipaundang ang online sabong. Dili lang tungod aning nahitabo mga higalang pagkawala sa 34 ka mga sabungiro nga allegedly gipang patay o gipang lubong na dito sa Taal Lake matod sa kini nga witness. Ang tinuo dinhi, gipaundang ng online sabong tungod kay daghang mga local government units ang bura ba mga higalag na wad-ana o katungod na wad-ana gahom mas ni prevail mga higala ang pagkor, which is very ironic mga kaigsuunan kung unsa ang natagik sa ato ang kining cockfighting code. Nga diin, ang adunay gahom mga higala sa pag-regulate anang mga sabong ang local government kay sila ang mag-prescribe anang mga lugar nga pwede tauran og sabungan, ang mag-suggest o date mga higala kung pwede ba o dili magpaderby. Sila ang mas duol o dunay katakos nga mohimo sa ingon. Kaso, kaning online sabong, di man pwede may tabo ng online sabong nga, di lang magsabong may gala sa TV. Naaman yun ay actual na sabong nga may tabo mga higala sa usa ka lugar, kauman, butangag kamera, i-cover, ipagawa sa TV. Subot pa sabot, na ay local government nga gigamit anang online sabong. Matag online sabong na ay local government nga involved. Pero walay na kwarta ang local government tungod kay ang nakasapi mga higala ang kining pagkor. Worst, tungod kay dili na matuman ang mga local ordinances sa ilahang cockfighting ordinance kay ang mag-prevail mga higala daw superseded sa rules sa kining pagkor. Kay ila dayong i-justify nga online man na. So naala ron mga higalay conflict. Kanang balaod nga nagpaundang sa sabong, balaod na nga nag-resolve sa conflict between sa LGUs or mga LGUs nato o sa pagkor. Kung kinsa gyud mga higalay, dunay katakos. O duna mga higalay tinuod nga jurisdiction pag-abot din ha sa sabong. Wala problema kung i-online ang mga sabong ninyo. Pero ang problema mga sa online sabong, lisod i-regulate. Labi na naapag yung talayan system. Mas resod siya mga higala i-regulate.
Labi na ang sabong is a regulated business mga kaigsunan because na ay mga minor. Ang online sabong mahimong accessible mga higala sa mga minors. Di ba? Oh, magpa-online sabong ka na, maghimo ka din na o kuan man, naimananaw din ha. Mabiolate na mga higala ng balaod nga dapat dili doon sa eskwelahan, dili doon sa simbahan, dili doon sa kuan kay mga upas naman ng mga center anang online sabong. So mawala mga kaigsuunan ang actual regulation anang sabong. Ang sabong manggod illegal per se kay sugal. Mahimo siyang legal lang tungod kay dunay balaod mga higala nga nagtugot sa iyon. Pero kung maingon ka karon nga pagkor ang imong hatagan og katungod dinha, so may labot anang pagkor nga ang sabong aktual diya man di pahinabo mga higala sa usa ka lugar. Og buktong kamera na lang man nga maglabay sa iyang captured videos, paingon ngadto sa ilahang channel, mao mga higalay cover sa kining pagkor. Oh? So, kung nakakaroy kasamok din ha sa sabungan, unsay role sa pagkor? Maingon ang pagkor karon din nga ang kanang nasud lang sa TV muray amo Nasud sa TV ang sinumbagay. O sabay day naitabo, pinusilay, sud sa sabungan. So, unsay kisaroy na ay kuan din na, role din na. Ang local government o ang pagkor. So, libog kay mahigala. Mao na nga kanang pagpaundang anang online sabong, dako tang pabor ana. Dili lang tungod kay nagpaborta sa mga local government units mga higala nga daw gipangkwaan og bag-ang aning pagkor. Nga wa may kabangkaagan mga higala aning sabong. Ang ilahang ginahuna-huna permi ang kwarta-kwarta raman. Ginegosyo nila tamas ginhawa ang sabong, gihimo mga higala gatasan. Nga dapat undangon na. Gawas nga delikado kaayo nganha sa mga minors mga kaigsuunan tungod kay maka-access ang mga minors anang online nga sabong. Taod-taod atong balikan ng istorya, impeachment pagyapon mga higala, human lang mga pipila ka mga pahinom. Ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Balik na may gana din sa ito panagkuyog sa programa Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. 50 minutos na nakalabay humanang alas 7 sa buntag. Sa gihapon yung alagad bata-bata June Bersamin. Good morning din ha sa mga Shell Boys sa Ikulan. Naglanog-lanog din ha mga igala. Ang ato ang programa, to ang istasyon. Din ha dapitas may bagwa playa ang Bulkatchoy. Si Bik Bik din ha og iyahang pinalanggang bana nga si Kuan. Si kalimot ko sa pangalan ani ni Kuan taga Samal pod ni. Basta ka na si Bik Bik na nay bana. Mana. Anao na lang nato pag shortcut. Sa gani bana ni mo Bik, Onya diri dapita pod sa may Shell Polaris.
sa may atbang sa kanang Memorial Park. Galanog-lanog po na din hang atong istasyon. Oy, ang convenience store, di adapita may galas may bago aplaya. Kusog po kailahang monitor din na. Good morning no sa mga sales lady na to, diag mga cashier. Alright. Now, ang pangutana karon, naglagot na si Chis Escudero. Nidako ng bangag sa ilong ni Chis Escudero kalagot aning mga congressman kay pasanginlan sila nga mo'y naglangay-langay kuno mga higala nga ang tinuod daw ang mga congressman may mo'y naglangay-langay kay giyak-an maning impeachment complaint halos 3 ka bulan. Unya ikaduha. Karon, Jojo Enrina, good morning din ha. Karon, ang kini mga higala ang impeachment complaint natanggong pa. Nganong natanggong tungod kay dunay pending mga higala nga petition ang kampo sa Vice Presidente ngadto sa Korte Suprema nga dapat ma-resolve og una. Unsa ni nga petition mga higala? Kaning fourth impeachment complaint. Kaning giingon nila nga 1-year bar rule. So nganong kinahanglan paaboton ni sa Senado? Kay mga oni gina propaganda sa mga congressman, mga higala nga gilangay-langay. Kinahanglang paaboton sa Senado mga kaigsuunan ang resolution sa kining Korte Suprema, because this is a question of law or both question of law and facts which are cognizable mga kaigsuunan nga mga issue sa Korte Suprema. Nganong kinahanglan paaboton man yun. Malangay na na. Nakabayad na rabas tambalos-los og 150 milyones nga pirma lang anang mga congressman. Nganong dili pa man na dayon uting kayo ni Chis Escudero mag full-blown trial dayon. Kinahanglan siya nga hulaton ang resolusyon sa Korte Suprema. Tungod kay ang resolusyon sa Korte Suprema isi condition precedent mga kaigsuunan para sa mga Senate juror. Whether or not they can proceed or not sa impeachment trial. Condition precedent siya mga kaigsuunan. Ma'am Maria F. Alvero Frondoso, good morning din ha. Mga taga-Mulig, Monteverde, family, naglanog-lanog ang tingog ni Modern Hijon. Thank you so much. Salamat sa inyong pagsalig. So, mao na rason. Ganong kinahanglan man ang hulaton. Tungod kay, ang buot pasabot sa condition precedent, di ka pwede makaproceed kung wala na siya. Ngayon kinahanglan huwaton pa man na yun. Because, ang resolusyon sa Korte Suprema maoy signal nga ginapaabot og angayang hulaton sa mga senador aron mahibaw-an kung naabagyoy impeachment trial nga mahitabo because na ay question of technicalities. Bot pasabot magdepende din sa resulta o sa resolusyon sa Korte Suprema ang mamahimong aksyon mga higala sa mga senador. Ang aksyon sa mga senador magdepende sa aksyon sa Korte Suprema. So, condition precedent. Muna itawag nila mga kaigsuunan. Nga naman, kay kung moingon karon ang Korte Suprema, nga dili na pwede ng impeachment complaint because it violates the very foundation of our basic law, the Constitution, that prohibiting the filing of impeachment complaint, multiple impeachment complaint within 1 year or the so-called 1-year bar rule, then the Senate cannot proceed. So, mao na ang ilang gihuwat. Wala maglangay-langay mga higala ang mga senador. In fact, nag-convene na gani sila as impeachment court bisag wala pa sila makasiguro mga higala nga makaproceed pa sila og dili, di ba? Ang mga congressman po
nagpamisa na mga higala. Nagpamisa. Nga nung nagpamisa ka, ha? Burag lisod yun siguro kayo ang ilang gisagubang mga higala kay nanawag na magginoo. Di ba? Because common sense will dictate and based on our own observation mga bay, nga ang tao makahinumdum la Ginoo basta naa nas tumang kalisdanan. Burag nagatubang siguro tumang kalisdanan ang mga congressman munang nagpamisa na mga higala. Or daghan na lang daghan na gyud siguro kayong demonyo din nas Congress munang gipamisahan na. Yawat na lang makuha-kuhaan. Ay nako. Diba? So kung mo-proceed karon ang Senado pending mga higala ning resolution ug ang resolution moingon walay impeachment pa nga hisgutan dinhi because it violates the 1-year bar rule. Usaon na lang nga sa Senado nga nakasugod na sila. Ha? Di ba? Mahimo silang ignorance of the law in front of the public. Mauna mga higala ang ilahang dangatan. Una, nga maniguro ang mga senador nga hapsay ang tanan. No? Maniguro ang mga senador nga hapsay ang tanan. Mingon siguro ng uban nila, ipadismiss naman gani dayon ni Bato de la Rosa dyan. Yes, because kay naay nakitaan nga teknikalidad. Ang dismissal pod, kung nadayon to mga higala, ha? Kung nadayon to nga isgutang dismissal, without prejudice man po to, pwede man to ma-refile nila gihapon. Kaso lang, kung i-refile, kadtong wa makadawat og 150 million, gikan kang tambaluslos, mangayo na po to mga higala, og 150 million, aron mo pirma sila. Mauna din. Mauna din ha, mga kaigsuunan, ang dakong problema. So, wait and see ta. Kung unsa mga higalay mamahimong lintunganay niini. Kay ginaipit ang mga senador nga mo proceed na. Sinday naghinam-hinam naman po si Inday Sara. Anang full-blown trial sa impeachment complaint batok niya. Ingon manggani siya nga pinanitay daw. Bloodbath daw mga kaigsunan. Daghan kaayo siya ipanghikyad atol sa trial mga kaigsuunan nga dapat mahibaw-an sa katawhang Pilipino. Butang nga gikalisang pag-ayo ni Lisa Marcos maunang ang iyaha mga higalang atabs-atabs nga si Chis Escudero iyaha na nang giingnandaan ayaw gyud nagpadayunan ng impeachment Chis kay masunog yung kuana. Diba? Ingon po si Chis, yes. Basig masunog ka, ma'am. Ako po, masunog po kong apil. Ako yun yung patio ng impeachment. Unay giingon, nga naunay sila sa ilahang kaugalingong tari. Naunay sa kaugalingong tari. Naunay sa kaugalingong tari daw mga kaibigan. Alright! So much aning impeachment. Narita sa istorya aning kang Buying Rimulya nga nangambisyon nga mulingkod mga higala nga sunod nga ombudsman. Samtang 59 minutos na nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Nganong si Buying nag-endorse sa iyahang kaugalingon og nag-ingon nga gusto gyud siya nga mahimong sunod nga ombudsman. Nga aduna mga higalay term nga 6 years. 6 years. Upon the recommendation of the JBC, Judicial and Bar Council, and with the approval mga higala sa Pangulo. Unsay motibo ni Buying Rimulya nganong gusto niya huptan ang ombudsman nga opisina. Nga sa kamatuoran naa naman na sila ipinding nga kaso karon sa ombudsman. Tungod sa illegal arrest nga ilang gihimo kang Tatay Digong. Nganong iyahang gusto na pud sudlon ang ombudsman. Ang kaning iyahang plano, same formula ba ni sa iyahang gihimo sa iyahang anak nga nadakpang pertindaghanag marijuana mga higala
sa dihang DOJ secretary siya. Para mawala ang kaso, iya na pong lingkuran mga higala ang ombudsman. Maunay dako kaayong pangutana. Muna na itong naisgutan kagahapon. Apasumpay lang ni. Sa naisgutan na ito kagahapon. Nga nagpakita lang ni si Rimulya mga higala sa pagkabagagnaong ug walay delikadisa. Na kay kaso din na. Dapat di ka din na magpaduol. Dapat dili ka mag-istorya ng opisinahan na. Para di magsuspitsa ang mga tao nga imuhan ang gi-impluensyahan, especially ikaw sa ka public official. Di ba? Karon mo ingon na hinuon ka sa publiko, ako nang kwao ng ombudsman nga office. Gusto ko mahimong ombudsman. Kuyawa. Gunit nimo ang JBC. Siguro ang presidente gunit nimo sa ilong. Kaysa kaso nimo, damay man ang presidente. Command responsibility. Di ba? Pero ang Judicial and Bar Council, usa ka independent, credible body mga kaigsunan. I don't know kung maimpluwensyahan ba pud ni mga kaigsunan sa politika o i-include ka sa ilahang mga inominate ngadto sa presidente nga maoy mahimong sunod nga ombudsman next to Sam Martires. Dapat magbato ni Sibuying Remulyag delikadisa. Maog yun ay kasagarang kulang sa ato ang mga higalang mga politiko. Walay delikadisa mga higala. Pabaga na lang. Puera de los buenos. Maog yun ay kulang. Mga public officials na to. Di lang mga politiko. Mga public officials. Wala na delikadisa. Masakpan nimo mga higalang mangawat, mangilkil, bribery, corruption. Muingon ra dayon nga, sa korte lang ta magkita, pruibahin na ninyo. Total, ang atong balaod. Pabor man permis akusado. Proof beyond reasonable man. Proof beyond reasonable doubt man. Kung naay usalang katulo sa mga pagduda, acquitted naman ko. Nabunag magtulo-tulo ang pagduda. Acquitted ko. So, mauna mga kaigsunan. Nga daghan ang mga kawatan, magbinuang dinha sa gobyerno kay lagi ang requirements mga higala sa criminal procedure for the conviction of the accused is walang kaduda-duda. Proof beyond reasonable doubt. Dapat unta. Kung public official mga higala, dili unta proof beyond reasonable doubt para sa ilang kriminal nga kaso. Himuon na lang na mga higala untang preponderance of evidence. Or unsa pa ng isa? Kana bang ang preponderance of evidence sa civil man na? Kana sa administrative gani DJ Sweetheart, unsa ganing evidence required sa administrative case? Dapat kana na lang. Kaya nagsalig ni sila aning proof beyond reasonable doubt sa criminal na to. Sa criminal procedure. Munang daghan gyapong kawatan din sa gobyerno. Tungod ani mga higalang problema nato sa ato ang criminal procedure. Diha ka sa kining gobyerno, mangawat ka, depende, demandar mo. Total, daghan naman kong kwarta dili, makahayar man kong abogado. Usa lang katulos pagduda, acquitted naman ko. Ano ba ang kuwan? Substantial evidence lang dapat. No? Para mga higala sa kining gitawag nato og kuan. Kining kriminal nga kaso sa kuan, mga opisyalis sa gobyerno. Di ba? Oy, si kuan din na, GR Modidi Sabido. Good morning. Og si Roger Sabido. Diya sa Newtown. Naglanog-lanog. Ang ato adin ha karong programa. Salamat kaayo. So, naman tayo tulugod ka quantum of evidence required. Proof beyond reasonable doubt kung criminal for the conviction of the accused. Preponderance of evidence kung civil mga higala, pabugatay lang. Kinsa tong dagkog itlog mo tayo mo daog kay bugato. Pabugatay. Mauna mga higala ang amuan timailhan kaniadto sa law school. Basta preponderance of evidence. Sabot-sabot ay pabugatay itlog.
kanang criminal John unsay imuhang kwan kanang proof beyond reasonable doubt para ma-remember lang ba butangan mo guna nimo guna something nga para dali nimo ma-remember kanang proof beyond reasonable doubt John nga konti mailan ana kanang asawa nga sigig duda dapat walang kaduda-duda. Substantial evidence akong mahinumduman ana kanang kuan kanang drugs kay bura po na siya substantial substance substantial ana ba kanang imong butangan gani og something nga ma-remember nimo siya. So, ang substantial, enough na mga higala nga ma-sustain nimo, pinaagi sa mga ebidensya nga imuhang ipresentar. Muna yung nanaghan ni mga higala, mga corrupt public officials lagi, kay naana sila kwarta, naapa sila mga higala impluensya, unya ang requirements pa yun, proof beyond reasonable doubt, magsige na lang ng pangawat din na. Total, maingon man na sila nga, wa, pamay dako kayo yung public official yun nga na priso tungod sa kawat. Aning kaban sa gobyerno? Naalay na detain, pero wa man makumbikto. Ha? Sila Irap, Jinggoy, Rebilla, kaysa pa ng uban din ha, wa man makumbikto. Basta public official ka. Di ba? Influensyado ka. Mauna mga higalay kamatuuran sa ato ang judicial system. You cannot blame the judge kay mauna mga higalay krap nga balaod. Wa pod mga higalay mga congressman o senador mga ha sa pag-usapan na nganuman. Maunay sila sa ilahang tari, di ba? Mura silang naghikog sa punuan sa kamatis. Now, kani mga higala si Boyeng Rimulya gusto niya gunita ng ombudsman aron kay uno man katuig. Hangtod pa na, o si Inday Sara may presidente, hangtod pa na tunga sa term ni Inday Sara, di siya mapailan o kaso ag iyang mga kaubanan, anang ilang pagdagit kang Tatay Digong o uban pa nga mga heinous crime nga ilang nahimo during this present administration. Maunay, pinakatumong din hang Boyeng Rimulya mga higala. Pangdepensa na, no? Doctrine of self-preservation na gigamit din hang Boyeng Rimulya para mapreserbar ang ilahang kaugalingon mga higala nga dili mabutang sa alanganin maunang iyahang kwao ng ombudsman. No? Dili ang intensyon din na mga higala for public service. Dili ang intensyon din na to prosecute those erring public officials cognizable before the office of the ombudsman. Ang tumong din ha is self-preservation. Nga dili sila mamalasado mga higala panahon nga makalingkod si Vice President Inday Sara kay basig kaliguan sila din nagperting daghanang kaso pag-abot sa panahon. Muna, nga karon pa lang, mulabi na siya ngadto kang Bongbong Marcos atong presidente. Mr. President, include me in the nomination diha sa JBC. Unya piliag ko nga mahimong ombudsman among others. Among the nominates. Ana gina. Kay kung siya mo'y makalingkod yung ombudsman, di na mapailag kaso si Tory. Mo nang nagising si Tory karon kay si Boyeng mo'y ombudsman. Di na mapailag kaso. Kana sila Kanilaw. Kinsa pa ng uban dila nga involved mga higala. Dili na mapailag kaso dito sa ombudsman. Karon atong sayron. Kay na may jurisdiction ng ombudsman, na may jurisdiction mga higala ang ato ang regular court, human lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Kajot lang ha, kajot lang. Isyu sa masa. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1.
inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the dock cover and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Tsunami might arrive within minutes. After a strong earthquake, be prepared for aftershocks. Aftershocks can be strong enough to damage weakened structures. Reminder to stay at the evacuation area until the building has been checked and there is an order that we can return. We can prepare ourselves, our families, and our communities by practicing earthquake response and participating in regular earthquake drills. Together, we can lessen the disaster's impact. Be informed, be prepared. Alright, balik na may gala din sa tapanagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Samtang doon na may galay 13 minutos ang kalamay humanang alas 8 sa buntag. Sa laing bahin mga higala, si Atong Ang niatubang sa Senate investigation. Labot sa pagkawala sa 34 ka mga sabungiros. O depensa ni Atong Ang nga kanidaw nga nisgutang pangitabo o mga akusasyon bato kaniya. Hinimo-himo daw ni sa iyahang mga kalaban. Sila Congressman Teves, Congressman Pineda, Congressman Patrick Antonio nga puro pod mga sabungiro. Kay gusto gyud daw mga higala patyo ng yang online sabong nga iyahang gipamanage nga negosyo ni Gretchen. Gretchen Barito ba? Uyab man sila. No? Mo na uso ron. Kaysa na imuhang uyab, mo imuhang ipamanage ang imuhang mga negosyo-negosyo. Ha? Oo, ipamanage-manage ni mo anang negosyo. So, mao na depensa ni Atong. Ang problema, kay identified man mga higala nga ang nang dagit adtong pipila ka mga sabungero, mga tao man gyud ni Atong, mga bodyguard, mga dagkong tao. Ang uban, gwardya daw diya mga higala sa Manila Arena. Mao na nang gawas nga istorya. So, paunsa ni depensa ni Atong nga kaning ipang-mention nga mga pangalan sila Teves, Pineda, Patrick Antonio maoy naghimo sa ingon nga iya hamang mga sakop ang nakit-an nga kuan unya ang CCTV dili na mga higala makita. Okay siya may tag-iyas Manila Arena. So mao ni ang dako kayo ron yang sagubangon. Hinumdumi na ata mga higalay principle and criminal law, especially in law of evidence mga higala. Evidence withheld means adverse ngadto sa naggunit mga kaigsuunan. Nits miyon tanusay, good morning. O daw nayawaan na ning gobernohan Sige na lagpangwarta. So, kung imong withheld ng ebidensya, meaning, adverse na sa imuha, di mo ipakita. So kung ipakita na ron ang pagdagit adtong mga sabungero diya sa Manila Arena, may bawaan yun na, kinsa nagdagit. Kaya nang gawas namang istorya nga mga
badi-badi o mga sakop ni atong ang nagdagit ipangkarga sa van. Ug ang nag-witness po doon, tao po ni atong ang. Paunsa man nga, nahitabo nga sila Tibes, Pinida o si Patrick Antonio sa gisugo ni nining tulo mga higala, ang mga badi-badi ni atong anga, dagita na ninyo niya, ihatag dito sa mga tiglubong dito sa kining talik. Murag lisod man po kaayo mga higala na kuanon. Tuhuan mga kaigsuunan. Unya, kaning tulo, di man sila directly adverse affected mga kaigsuunan o adversely affected anang nabulabog nga online, anang sandok-sandok mga kaigsuunan sa pusta. Kay wa man sila ilabot, kay kagritsin man mga igalang negosyo, nga uyab ni atong ang. Mao man na ang istorya din na. Ang ginapalupog lang na ni, business partner mga bahay. Ana man na. Ha? Basta na ay uyab ang sabungiro gani para di mabulabog sa asawa, ingnon dayon nag-business partner. Business partner. Kuya John Cordoba dia, good morning, kuya. So, ingon ana. Ikaw, Kuya John Cordoba, na ba kay business partner diha? Business partner. Basta uyab gani, illicit ang relasyon para di mabulabog. Business partner na. Maghimo-himo diag negosyo, bisag lugi nga negosyo, para naagay matudlo nga negosyo, para ma-justify nga business partner. Mo na. Naitabo din na. Karon, ang kini mga igalang kontrobersyal ni atubang ni atong ang gipolitika daw siya aning tulo. Patrick Antonio, Tibes, Pinida nga puro pod ni mga sugarol mga higala. Posible nga kani sila mo ay nag-sponsor atong sandok-sandok sa pusta sa online, no? Pero kadtong mga nangawala, na ato sila partisipasyon. Either wa sila kabalo or nakabalo sila, pero kaning tulo, basig mao ni financier kay gila man kag milyon-milyon ang isandok may gala. Basta out ang pananaw ni Gretchen ni ka human. Kay kuan naman kanang gitawag nila mga higalag mahina malakas man ang sultada. Naibaw naman daag kinsay pildi ang sultadahan na. Di ba? Sanduko na. Wala day business partner, business associate lang daw ang iyaha. Aso na, shit pa. Muna delikado. Mas delikado pa na sa business partner ng business associate. Aso na, shit pa. Kuyaw na. Burag, buwagaw gid siguro nagbuhok kuya. Kanang imuhang business associate. Alright. 18 minutos, suman ang alas 8 sa buntag. So, mauna karon mga higala gikabisihan sa komitiba ni Bato de la Rosa mga higala ang pag-imbestigahan ng nawalang 34 ka mga sabungero tungod kay involved ang mga dagkong pangalan mga higala sa mga sugarol like atong ang giingon nga ang impluwensya hangtod pa daw didto mga higala sa tumoy-tumoy sa Korte Suprema. Patay kang bata ka. Taod-taod, balik na mga higala, ato ang hisgutan si Tol Tolentino kay giban sa kini mga galang China tungod sa iyahang pagkakritiko aning issue sa West Philippine Sea. Human lamang ang pipila ka mga pahinomdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila?
Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize? Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. 21 minutos na uman ang alas 8 sa buntag. Derita sa istorya mga higala nga gibana sa China, Macau ug Hong Kong. Mga China provinces mangyapon ning Macau ug Hong Kong. Og mismo sa mainland China si kanhi senador Francis Tolentino mga higala tungod sa iyahang pagkakritik sa mga Chinese authorities. Labot sa isyu sa West Philippine Sea. So, di na gyud siya mga higala makasulod. Imbis mangumpra pa siya ang taog tila dito mga t-shirt mga higala para sunod eleksyon. Di na makapangumpra kay gibahan naman siya. Paita. Okay, naminaw man gud siya. Sa iyahang sulsultant mga higala nga si Arnold Llamas. Kay niingon man si Arnold Llamas nga kinahanglan mo birada gyud ka sa kanang mga isyu batok sa mga Duterte para mo daw ka birada po si Francis Tolentino mga higala. Pertin yang tira-tira nga waday nahimo kunaibans daw ang Duterte administration sa China. Resulta, gibahan hinuon sa China. Tuo makanang Llamas nga uyab ra ba daw na ni Risa Hontiveros mga higala. Bugoy gani si Winnie Monsod ba sa interview. Ambot nakakita ba mo ato sa YouTube? Gi-interview si Risa Hontiveros kay byuda man ni. PC man iyahang bana dati mga higala. Na nagkauyab sila, pinaagi lang sa pinpal-pinpal. Kaman nagminyuanay, nakaanak, mga kaigsuunan ug upat, namatay sa cardiac arrest, attributed, ngadtos gitawag mga igalag, asma. Lisod ba po ning asma? Asthmatic ka, kaman, high blood ka. At akihon ka sa asma, gani na, nga high blood ka, patay ka gyud. No, lisod po na. Mo'y namatyan sa sundalo, nga kuan, kining bana ni Risa Hontiveros 2005. So meaning 2005 byuda na ni siya mga kaigsuunan. Sa dihang gi-interview ni Winnie Monsod unsa ka tinuod nga uyab sila ni Arnold Llamas ang political advisor kanhi mga higala ni Benigno Aquino Jr. Pertinyang limod. Pertinyang limod. Insya nga kaibigan lang daw sila. Matagal na daw silang nagsasama for 30 years na. Ingon si Winnie Monsod, 30 years na kayong nagsasama. Pero hindi mo alam kung married o single yan si Arnold Llamas. Natulala in taon si Risa Hontiveros. Si Arnold Llamas, uyab daw ni Risa Hontiveros. Kay buwag man daw si Arnold Llamas sa iyahang asawa. Agaray, mao lagi giday na. Mao dayon ay justification ba bisag di tinuod nga bulag, magpabulag-bulag mga higala haron makauyab. Mura po di ay ni siyag si Kuya Gob. Agaray si Kuya Gob. Kay pasudlan na ramag yun ni Kuya Gob din ha ang Davao del Norte DLPC. Huwag tango na yun ang Daniko. Ay, mga taga Davao del Norte, good morning ninyo din ha.
pasudla na ni Kuya Gob og DLPC ang daghang dapit dinas del Norte kay wa gyoy ayo nangaguba, mahal pa kaayo nangaguba ang mga appliances dina sa taga Davao del Norte tungod sa siga palo nga supply sa kuryente mga higalas daniko. Mao na ang pinaka-issue ron din sa Davao del Norte. Mayong buntag ninyo di. Ako, uyon man ko anang plano ni Kuya Gop. No, testingan ng DLPC. Di ba? Mahal pa daw kayo ang daniko. O niya kahuman, nangaguba pa ilang appliances kay mukalit lag siyok mga igalang supplies kurente. Pastilan. Pero, kaning istorya mga higalang nagka-boyfriend na daw si Risa Hontiveros ni Arnold Llamas. Kuya. Nindot ni nga istorya ba? Sila na di ay. Sila na di ay. Sa diyang gipangutana ni Winnie Munsod, sabi mo, 30 years na kayong nagsasama at magkaibigan. Ngunit hindi mo alam kung ano ba yan si Arnold? Married ba yan o single? Anak din si Risa, dali-dali. Nagkakanga-kanga, mga higalag tumag. Ingon dahil siya nga, separated. Separated. Mga aligasyon, mga higala, anang mga involved. Muna'y mga aligasyon. Separated, bisag dili. Muna'y mga aligasyon sa mga stakeholder anang illicit love affair company. Na may illicit love affair corporation. Mo na kasagaran nilang mga aligasyon, mga higala. Bulag man. Bulag. Ganun na bulag man. Kay ako man ron niyang kuyog, pero muli na sila ang balay, adi na siya bulag. Karay. Associate yapon, aso na, shit pa. Grabe. Mao na mga higala karon, muna'y bag-ong love team ron. Kay wala naman tong si Kuan. Catherine Bernardo og si isa ganitong love team ni Catherine Bernardo gani. DJ Sweetheart. Kanis DJ Sweetheart, hawad kayo ni kay chismoso man pud ni. Hawad po kayo niya ni showbiz kay chismoso man po ni DJ Sweetheart. Daniel Padilla. Wala naman sila kay si Catherine Bernardo daw na may uyab nga mayor. Ang mayor daw nga pogi, tangkad pag daw nga taga Lucina. Nag-showbiz naman kanina John. Mao gani, no? Kay ang politika na to naanay showbiz. Ang love team ni Risa Hontiveros daw og Arnold Llamas mga kaigsuunan. Maunay patok karong panahon na mga higala. Nawala naman gudto si Chris Aquino kaniadto kay mo gudtoy bida permi pag-abot sa showbiz. Grabe to mga higala mo set og trend anang mga istorya sa showbiz si Chris Aquino. Naunsa man karon nga kagang-kagang naman gud si Chris di na mga higala gyud kakaya. Pero daghang nag-ampo sa iya Apil na ta no nga maka-recover kay burag dako kayo siya contribution din sa showbiz industry mga kaigsunan. Pero kung si Risa og yaning tinud-on ning ilahang illicit kay wa man moangkon illicit love affair ni Arnold Llamas. Nya diha nila ang kunon kang Winnie Munsod. Sikat ni ba? Sikat ni nga love team. Himuan na pelikula atong himo og kontrabida ani si Engineer Jojo Indrina. Di bangi? Si Engineer Angel Romasanta. Ibalhin na ra ba ni wa na din na sa Shrine Hills. Amot asa na. So, mao na mga kaigsunan ang bag-ong love team. Maupod ng tawhana ang nakadisgrasya karon ni Hontiveros. Nakadisgrasya na pod kang Tolentinos politika. Kabugoy ganing Arnold Llamas. Giuyab gidi ay niya si Risa Hontiveros. Uyab gidi ay. Nganong disgusto man ka John? Nganong disgusto man ka? Basig
kadtong iyahang advice kang Tolentino, ill-advice to para di gyud makadaog si Tolentino. Kay sugo ni Risa. Storya ko na. Pero amo nakakita mo gid siguro mo. Sa mga kuan din ha, kanang mga reels din ha, no? Nga sa tenor ni Winnie Monsod nga nag-interview. Murag nagduda gyud siya. Bisag di mo angkon mga higala si Risa Ontiveros, basta 30 years na daw sila. Kung 30 years, buhi pa ang iyahang bana. Ha? Nagsige na sila kuyog-kuyog ni Arnold Llamas. 2005 man namatay ang iyahang bana mga higala. No? Si Barakil. 2005 man. Namatay. Gagaw ra ba ning Dondon Hontiveros, igsuon ni Pia Hontiveros pod mga higala. O 2005 namatay. Unya 30 years sila nagkuyog. 2025 pamantaron. Siguro basig bidridin ang iyang bana or dili na makakaya mga higala sa obligasyon. Unya di ay Arnold Llamas nga andam og tagana. Diba? Kay ningon siya sa interview ni Winnie Monsod. Mo kay nagingon ako. Dili gyud mamakak mga higala ang numero. Dili gyud na mamakak ang numero. Ha? Bisag mo ingon kag 6 pero 9 di ay 69 yun na. Di gyud mamakak ang numero. Kay kung imuhang kwintahon, no? Ningon ni admiter mga higala si Risa Ontiveros 30 years na daw sila magkaibigan at magsasama. So meaning, buhi pa ang iyahang bana, magkaibigan na sila at palagi na silang nagsasama-sama. Agaray! Kaya may pagkamilitante mo po ni si Arnold Llamas. O niya si Kuan, militante mo po ni kay Skalar man ni sa Ateneo mga higala si Kuan, si Risa Ontiveros. No? O niya, ang iyahang bana, kay busy siguro, kay dito man to, murag editor-in-chief sa PMA Academy mga kigsunan. Basig si Arnold Llamas dili busy, mo nga, magkuyog-kuyog sila pirmi. Mao di ay nga, inspired pirmi ning duha mga kaigsuunan. Murag lovebirds, lami kaayo pintikon. Murag lovebirds nga lami kay pintikon ning makagwang. Ay, naku. Doon na mga galay, 33 minutos na ang nakalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Alamig lang untag gamay sa mga isyu kay init kaayo ang mga isyu mga higala. Labi na aning istorya karon nga di daw madayon na ang Davao Samal Connector Bridge mga higala, no? Kay na ay writ of kalikasan nga gi-issue ang Korte Suprema subay sa gipangayo sa mga affected businessman o mga environmentalist mga kaigsuunan. So unsa man ning writ of kalikasan? Kaning writ of kalikasan mga higala, writ order, sabot ana, no? Nga i-preserve ang kalikasan. Kay ang issue din ang gitungtungan kunos tulay mga higala is under protective areas o protected areas for conservation mga kaigsuunan. Mao na ang istorya din karon. So, ang Supreme Court nag-grant sa ilahang petition temporary restraining order, TRO mga higala, within a limited period, dapat mutubag ang gobyerno nga gi-enjoin mga higala aning construction. Pero matod pa sa spokesperson sa DP nga ongoing pa man daw gihapon until nga doon na mga higalay finality sa kining order. Kung doon na finality sa order kuno, it doesn't mean nga dili na ipadayon ang tulay. Probably, kung isustain ang posisyon sa mga environmentalists o
affected nga mga businessman, mga higala aning construction sa tulay, naalay mga modification nga himuon. Pero ang tulay mga higala magpadayon daw gihapon. Daw. Ha? Ang pangutana din ha, kung naay modification nga himuon, makapadayon pa ba ang construction? Mao na pangutana karon din. Oh? Because budget is budget. Kung nakuhaan na ron ang budget mga higala, tungod kay gitukod na ang tulay nga granting, assuming without admitting, tama ning contention sa mga businessman affected og mga environmentalist mga kaigsuunan nga dili dapat tukuran din nagtulay kay madaot ang mga corals bisag sa luyo mga higala na ay naglimin nga kwarta din ha anang isyuha. For purposes of discussion alone. Maka-proceed ba gihapon ang construction? In paper, yes, maka-proceed. Because imo ra man ang i-divert mga higala, maghimo kag usab nga plano nga di na moagi, di na maguba ng mga corals nga gireklamo anang mga environmentalist ug mga negosyante affected. So, ang construction din ha sa mga protected areas maoy gibawal. Dili ang pagtukod sa tulay mismo ang gibawal. Ang pangutana karon, do we have enough fund after ato ning makancel mga higalang unsa ning gisugdan karon sa Chinese contractor nga pundasyon sa mga tulay nga naa din ha mga higala na himutang sa gipetisyonan aning mga environmentalist o negosyante mga higala nga naapektuhan aning tulay. Kung mayon na ron ang mga negosyante nga gasto na may dinagpila ka bilyon sa paghimo anang pundasyon, dili na may pwede nga di na bastante ang amoang pundo nga maghimo pag og usabon ng pundasyon. Isimang namo lahi na pud nga area dito na pud mi magsugod og himog pundasyon anang tulay. Sao na lang. So, it is tantamount mga kaigsuunan sa pagpaundang sa construction sa tulay. Kaya naman, you need another or additional budget. Ang paggugol og budget mga higala diha sa Kongreso dili ingon ana kasayon. As simple as like eating peanuts. Dili ingon ana mga higala kasayon. No? Like eating peanuts lang dili. Mulabi pa ka. Muingon pa ka dito nga manginahanglan mig additional budget. Why? Tungod kay ang budget nga nauna nakuhaan na, gipaundang kay mali daw nga mo ang nasugdan. Gipetisyonan sa mga environmentalist. Nganong wala man na ninyo unaha. So, masuspindi na po for further investigation mga kaigsuunan. So, di man lagi mahunong in paper, pero mahunong ang construction tungod kay wa na mga higalay budget na pag-abot. Kana kung isustain ang contention sa mga environmentalist aning isyuha mga higala. Taod-taod, ato ni balikan, human lamang pipila ka mga pahinom doon. Issue Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer.
together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions, item number 35 for special allowable deductions, item 36 for NOLCO, or just simply choose and click the highlighted part on item number 38 if you opt the ordinary standard deduction or the OSD. Make sure to enter the correct income tax rate of 25 or 20%, whichever is applicable for item number 40. You may also enter the tax credit and or payments and make sure to attach proofs. Do not forget to enter the correct net income on page 4, Schedule 5, Item 10. Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Doon na 42 minutos sa Nikalabay, human ang alas 8 sa buntag. Now, din sa Dakbayan sa Davao, si Vice Mayor Basti. Mao mga igalay gipa-assume, no, pinagi sa Department of Interior and Local Government as acting mayor while si Tatay Digong naapa sa The Hague, the Netherlands. Ang Vice Mayor, ang iyang pag-umangkon nga si Rigo Duterte. Tungod kay si Rigo Maygala ang nakabaton og pinakataas nga boto by percentage yadto nga milabay nga election. Actually mao gini ang original nga plano. Si Basti mudagag mayor, then si Rigo mudagan mga igala og vice mayor. Pero tungod kay medyo na butang salanganin, no, tungod kay naay mga negosyante nga nagreklamo against kay Basti o saya di man directly kay Basti, saya ang mga sakop nga grabe ka corrupt din na, no? Mga negosyante nagreklamo kay grabing corruption sa City Hall. Malan si Tatay Digong ang nidagan. Ikaduha, daghang kwarta nga gibubo mga higala din para mapildi ang mga Duterte. So, ang mga Duterte naghimo og line up nga mamahimo mga higalang kuan gyud ligon. Oh, adi makasulod gyud ni mga higalang mga kalaban sa politika. Muna si Digong ang nidagan, gi-vice na lang may gala si Basti. Si Rigo gipadagan og konsihal, pero ang tumong gyud ana is siya mga higala maoy himuon nga vice mayor mga kaigsuonan. Oh. Now naamang kwarta, oh, lisod og si Basti kay basin unyag mag-join force ang mga negosyante mga higala ug ang kwarta basig mamalasado mga higala ang kandidatura ni Vice Mayor Basti. Munang si Tatay Digong gyud ang nidagan, no. So si Rigo mao may pinaka taas mga higala og nakuha nga boto sa tanang mga konsihal, no. Sa ikan sa 1st, 2nd ug 3rd district, so siya mga higala ang mamahimo karong acting vice mayor, no. Tungod kay acting lang ni, di pa pod maka-appoint mga higala o councilor. Ha? Di pa pod maka-appoint og councilor kay acting pa man ni. No? Pero og mahimo na ning permanent because incapacitated, death or resignation mga higala sa part ni Tatay Digong,
may mong permanent na si Basti as mayor, may mong permanent na si Rigo as vice mayor. So mag-appoint na po og konsehal, ha? Kuya Bibot Clarion, atang-atangan na to ni. Oh. Ha? Atang-atangan ta ni. Basig ikaw ang ma-appoint pero first district man ang mawala. Gikan diri sa first district. Basig si Kuya Kap Iking Liparanon mo i-appoint mga higala ni Kwan, ni Rigo. Papuliyon siya ang pwesto. Oh? Atang-atang din na Kuya Kap Liparanon, ha? Kaya basig ikaw mo ma-appoint anig mahimo ng permanent ang ato ang vice mayor sa pagka-mayor din ha sa City Hall. Ayan. Oh. So muna ang mga latest nga development karon din sa ato ang dakbayan sa Davao mga higala. Karon taon-taon ato ni sumpayan ning isyu may tungod aning Samal Davao Connector Bridge kay kung di lang nato pangunaan ng Supreme Court, ha? Kung may tabo man nga kani mga higala ga naisgutang petisyon sa mga environmentalist i-grant ni sa Supreme Court tantamount of stopping, no, the construction mga higala aning Davao Samal Connector Bridge. Ato ning balikan niya uman lamang pipila ka mga pahinumdum. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Padayon ta magala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Kuya Guning Arnold. Bitaw, mao day na mga higala ang chismis kaniadto. Nga dapat daw si Risa Hontiveros dili siya magmamalinis. Ha? Kay nag-spill over na di ay na nganha sa community sa mga media, mga higala ng istoryahan na nga uyab sila ni Arnold Llamas bisag buhi pa ang iyang bana. Murag anak nga istorya ba, no? Kay karon nabisto naman gyud na, no? Patay na pud iyang bana mga higala. Pero munay gingon, huwag kang magmamalinis dahil alam na namin ang pinakasekreto mo, madam. Ay, nako. Kanilaging chismis ba? Lami, doon kayo paminahon. Gilok kayo dalunggan, mga bay. Alright. Ang kanang writ of kalikasan. Diri naman sa Pilipinas, actually. No? Para i-protect, i-preserve ang ato ang environment. Actually, daghang nasayop din dapita nga mga media ana mga higala sa pagsabot kung unsay buot ingnon anang naisgutang kamanduan gikan sa Supreme Court. Wala man na magpasabot nga ipaundang. No? Ang buot ipasabot ana usaba lang nga dili maigo
ang ato ang mga giprotektahan din hang kinaiyahan. Muna ibot pasabot din na. Wala na nagpasabot nga iundang na ninyo ng inyuhang construction diya. Di gyud na dapat himuag tulay. Dili ingon ana. Usaba na nga dili maigo ang mga corals anang inyong construction. Mo ibot pasabot more or less. Ana mga higalang na isgutang kamanduan. Tungod kay usabon, i-relocate mga kaigsuonan ng nasugdan na nga mga construction din na sama sa poste o uban pa. Usaon man aron ang poste ron atong gituko na yan, gisugdan na to. Nagasto naman ta na. Usaon na naron na to. Asa ta na i-recover ng gastuhan na. Wala man na mga higala gi-insured. Mayroon tag na insured na kay, oy, dili madayon. I-charge na itong naguba. Claim tag insurance. Wala man na ma-insured. Dito man na gikuha mga higala sa fundings nga gi-approve para anang Samal Davao Connector Bridge. Subot pasabot kung ato ng usabon, makuhaan na ang budget mga higala. Wa pa'y siguro mulayo pa ng tulay, mas mudako ang budget nga gikinahanglan. So tungod kay naay ingon anang mga sirkumstansya nga dili ingon ana kasayon magkuhag budget nga oy Congress dungagi mi diha kay mao ni nagtabo. Dili ingon ana kasayon. Tendency maundang ang construction. Sa papel dili, pero sa aktual mga higala maundang tungod kay kulang na ang pundo. Kay ang ubang pundo nagasto na adtong gipausob mga kaigsuunan. Diba? Nagunay pundo. Ang approve ng pundo mga higala during the committee hearing, gikwenta ko na pila ka kilometro, pilay kantidad. Ang pundasyon, unsa ka pisong simento, pilay kantidad. Pilay pangayos kontraktor. I-compute ko na tanan. Karon nakuhaan karon din haana. Kay nagasto anang foundation nga dili mao mga higala kay ipabalhin. Unsaon na ron nimo. Asa taron mga ana. Maundang yun na. Ultimately, maundang na. Pero pangutan-o na nimo ang DP, may na di man na maundang. Di maundang sa papel, pero sa aktual, maundang na. Kay kulangon na ang appropriated budget din ha, kay nagamit na anang nasugdan din ha, mga higala, nga pundasyon. Maunay tinuod na istorya. No? Di na maglipod-lipod. Nga maugyod na paingnan din ha, ana, mga higalang konstruksyon na. Kung tuluyan yun ni sa Supreme Court ang kamanduan mga higala nga writ of kalikasan. No? Writ of kalikasan. Ay kuan nga kaso man ni kang katong Davide man ata ni Supreme Court dati, Chief Justice. Kadtong I forgot the kini mga higalang citation, no? Intergenerational. Kanang para sa kaugmaon pa sa ubang umaabot nga henerasyon. No? Ang ilang gipakigbisugan, pwede siya mga higala i-grant sa korte. Tungod kay ang umaabot nga generation can be a proper party to a case mga kaigsuunan bisag wala pa sila. Di ba? Intergenerational principle. So, mao ni rate of kalikasan, preserve ang ato ang environment pro. Makadungog kag mga anang istorya may gala, ui naman kay na uiha na ka. Okay, ang environmental impact mo ni mauna. Kung sila mo ingon, environmental impact. Pero kung sila mo'y mohimo mga higala, moingon dayon na sila engineering intervention, why problema? Kung wala kay kwarta, di kanila mga higala tugtan, kay ingnon dayon nga ngilngig nag environmental impact makadaot na sa kinaiyahan. Pero ga kay kwarta, nya na magsaway-saway, oy, delikado mo sa kinaiyahan, moingon dayon ng mga panuhak,
naa may engineering intervention. Awaran. So ang environment ay karon mga higala. Ha? Pwede na di ay ma-cure ng ma-substitute sa engineering intervention. One good example mga kaigsuonan kanang Shrine Hills. Ultimo magtukod ka kaniadto di nagkasilyas bawal na. Na, Shrine Hills. Human nga na daos-dos to din na may galang buntod sa Diversion Road. Pila ka semana o almost a month. Why kaagi din na reroute tanan paingon dito sa Tugbok Kalinan. Ang muagi din na. Oh. Gibawal na. Ultimo magpanday ka na kasilyas bawal na. Any form of construction bawal. Pero karon gibalik na. Nangutana ta. Oh. Ang council nag-ingon kaniya to nga bawal na. Karon okay na. Ha? Nganong na okay man? Kwan John. Naa naman goy engineering intervention. Engineering intervention na di ay tambal ha? How about financial injection? Wa ba'y labot ya? Baong gialaw na to? Dili lang engineering intervention, naapay financial injection. Ay, nako. Maunay nakabahog. Tik-tik. Oh. Ingnon dayon ka og basta dili nila gusto, ha? Environmental kuan dayon impact. Oh, bawal. Makadaot kinaiyahan. Pero kung naay kwarta o gusto ho nila, ingnon din ka, away problema na ay engineering intervention. Wala pa'y labot ang financial injection. O, tanawa na si Tiska din ha. Kanang bukid din ha, mga igala ng Diversion Road. Pila ka bukid ang ipang gubaan na din ha ni Tiska. Ha? Naabay na kabaraw din ha ni Tiska? Wala, nga naman. Si Tiska na ay daghang kwarta. Engineering intervention. Oh. Di na tayo na din na Diversion Road. Kaya maligya di daghang mga surplus ng mga bako, mga heavy equipment, mga galas. Tiska mo na. Naabay na kabaraw ng Tiska, gipambungkag na niyang buki din ha. Gipang bulldoze, gipang bako na niyang buki din ha. Naabay public official nga ni baraw sa iyaha din ha. Nga niingon, naabay mga environmentalist nga ni baraw, nga niingon nga, huy, delikado na ang environmental impact, ana. Madaot ang atong kinaiyahan. Naaba. Wala. Nga naman. Kay naalagi engineering intervention plus financial injection. Dili good pwede barawon. Aray. Ano na mga higalay na kabahog? Tik-tik. Awa na ninyo das Diversion Road. Kaya masig moingon mo nga, tumo-tumo man na imo ha, John? Masig moingon mo ba? Inyo kung i-accuse nga wa ko magsulti og tinuod. Kamo, anhaan na ninyo mismo. Kaya ganing entrance o exit sa paingon sa Shrine Hills, ng atbang anak din ha. Katiska mo na tanan, paingon dito sa ubos. Gipangkab-kab ng mga bukid din ha. Nganong wa may nakabaraw anak din ha, be? Tungod sa engineering intervention o financial injection. Mo na duda na to din ha. Ultimo mga nagpaila-ila din ha nga mga kuyaw kayong environmentalist, wa man makatingog mga higala, naluok man. Ha? Wa katingog. Ganun wa katingog dyan? Natukan man siguro sa kwartang Tiska. Ay, nako. Ay, wala tayo oras mga higala. Naghan pa ang takay-tag, isgut-isgutan. Pero, naay oras di naman ato. Di na po siya mga higala magsigo. Oversize ang issue. Alright, una tayo higala, magbulag-bulag. Ito ang pulong pamalandong karong buntaga. Ang maalamon nga tao na sayod kung unsay iyang wala mahibaw-i. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ako yung alagad bata-bata June Bersamin. Ang tuno sa bugmapon, samang tagna, samang istasyon, 90.7 Love Radio. Salamat, mayong buntag, and keep safe always, mga bay. Isyu sa masa. Isyu sa masa.
Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.